update sa migawas nga champion sa ika-52nd Kaamulan Festival sa Milabay nga Simana makaigsunan diya sa may Balay City, Bukidnon. Angelet, sa report, go ahead. Angel News Patrol. Sa balita og serbisyo, Angel Radio. Malitbog Bukidnon, usa sa giila nga tourist spot sa tibuok Mindanao tungod kay anaa kanila ang maayong waterfalls, overview looking ug uban pa nga makahatag og dugang kalipay sa atong kinabuhi. Ang Malitbog gilangkuban kini sa 11 ka barangay, din halos kadaghanan kanila mga lumad. Niadtong milabayng mga adlaw atol sa pagsaulog sa ika-52 nga Kaamulan Festival nga gipahigayon sa Balay City niadtong Abril 18 ning tuig. Ang Angel News team padayon sa pagsaliksik aron matugkad ang kamatuoran sa maong lugar sa pagpanguna ni Rus Quezon Dinya. Ang Malitbog diin gideklara nga overall champion sa ground competition, cultural and integrity, excellence in cultural narrative and meaning, excellence in movement, traditional and cultural expression, excellence in traditional attire. Gibansagan sila nga Hakot Award. Ang kadaugan nga ilang naangkon bunga kini sa ilang pagpaningkamot, pakigtambayayong sa usag-usa, integrity, loyalty, og labaw sa tanan, mao ang pagdisiplina sa kaugalingon, kalakip sa ilang hugot nga pag-ampo aron makabot ang ilang kadaugan. So daghan kaayong salamat ug maayong hapon kanatong Malitbuganon ug sa tanan tibuok probinsya sa Bukidnon. So aniata karon dinhi sa among lungsod sa Malitbog. Sa sikreto, ma'am, nga inyong gibuhat, nga inyong buha. Para kanako ang dakong sekreto gyud nga naa kanamo as Malitbuganon is ang paghiusa. Kung atong tan-awon, dili sayon ang moapil sa isa ka one of the greatest competitions sa probinsya sa Bukidnon. Apan nagtinabanga ang tibuok Malitbuganon, nagsugod sa atong mga igsoong lumad, ang atong mga IP community sa taas gyud sa bukid ug diri pod sa ubos. Gitabangan no, nagsugod kita sa mga gamit, accessories ilang gi-entrust. Atong nasayran usab nga karong umaabot nga Mayo 5 hangtod Pizza Gis ning tuig ipahigayon ang unang International Paragliding Cruise Countries Competition 2026 sa San Luis, Malitbog, Bukidnon. Sa pagkakaron aduna nay natala nga 16 ka nasud ang musalmot sa maong kompetisyon. Din ang katuyuan niini mapaila ang turismo sa ilang lugar nga safe og hapsay. May 5 to 10 aduna kitay international paragliding cross country, so pasabot medyo daghan kitag mga foreigner nga ni Anhino, 16 countries ang nag-register. So Katuyuan gyud na ana ma'am nga event. ang pinakakatuyuan ani is una ipakita nato sa atong sa Pilipinas, sa tibuok kalibutan o that Mindanao is safe. Na pwede ta mo welcome ang mga foreigner. Bukidnon is safe and Malitbog is safe. Sumala ni Police Major Dino Mascardo Cuevas, ang Chief of Police sa Malitbog, Bukidnon, nga walay angay kabalakan sa ilang lugar kay full support sila sa maong aktibidad. Pabigyan nila suporta sa Malitbog kung saan sila na sila mamatikdan. Balita din nila sa ihatag nila information din diretso sa MOA. Ni nga balita atod kaninyo gikan sa Ferolino Marketing nga may tigama sa sukang pinasarap ni Biboy. Gikan diri sa atong lokasyon, ako si numero 4 Angel Edgar Ferolino para sa Angel Eye, Matanang Bayan sa Angel News Patrol Report.